International News Blast. Sa atong balita sa gawas sa nasod, gihatagan og mass funeral sa Gaza City ang 112 ka Palestinian nga namatay sa Israeli airstrike netong Nobyembre 2023. Kadaghanan sa mabiktima mga babae o kabataan, lakip ang 40 ka bata ug 38 ka babae gikan sa duha ka mga magparyente nga pamilya. Duha ka semana usab nga retrieval operation ang gihimo aron ma-recover ang ilang mga patayng lawas gikan sa ilawom sa mga nagunob nga istruktura. Matod sa International Committee of the Red Cross, mitabang kini sa recovery teams, pinaagi sa paghatag og kagamitan, pagpansay o paggamit og excavators. Ituuhang daghan pa ang mga lawas nga nalubong sa mga lugar ug libuan pa ang wa gihapon makit-i sa Gaza.